Santiago, Kapitulo 4. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha. Busa nakigbingkil ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mga maluibon! Wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan mo ay pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo huna-hunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato, puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. busa pag masinugtanon kamo sa Dios, suklin ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaron ingnon. Pangagguol kamo, pagsubo og paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak, og ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo, og bayawon kamo niya. Mga igsuon, ayaw kamo pagdinautay, kay ang magdaot sa iyang isig ka magtutuo, o maghukom kaniya, nagdaot og naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka na magtuman kundili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isig katawo. Ani ay isulti ko kaninyo. Kamo nga nag-ingon, karon uugma muadto kami sa syudad ug magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo og nangandak. Dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton, apan wala magbuhat niini, nakasala.